Hi, hello mga kalasanos, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Adlaw da ay karong Lunes no, pitsa 30 sa buwan sa Marso, tuig 2026, o kapit na po no ang Abril. Pila na lang kaadlaw no, Abril na. Ug atangin day no ang mga lenten drama, ako na siyang i-upload no sa Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, mga kalasanos no. Atangi ang lenten drama. Karon atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. O di pa day nagkomento ako basaho no. Naiduha nga nagcomment si Kitin Slab. Kini kay bag-o na pod naa na pod abangan. Padayon lang yun sa upload ni Jolex kay naaraman diri na minaw. God bless. Okay, salamat kayo no Kitin Slab sa pagpaminaw no. Thank you kayo og kang Nationalist Modit. Thanks kayo ha sa pagpaminaw Nationalist Modit no. Ang piliha Pirmino ni Silis Modit. O sa tanan nga nagsunod aning dramahan, salamat kayo sa pagsubaybay. Ang pigma pirmi. O karon no, dito maglangan, ang laing sumpay ning bag-ong Sigilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Part 2 na tanong, mga kalasunod, mga ka-followers, no? Matagsaw sa adlaw. Ang miyagi ato na sayran, nalipay na kaayo si Ayesha nga nakatrabaho na gid siya sa beach ubos ni Kent. Samtang si Hans padayon sa pagbangutan. Hala nag-unsa ba kanini sa rooftop? Basta lang ayaw bayag yung pag ako nag-ambak dong ha? Dali ko sa kabutilya ang binodre. O, Shalan, muidog na sa ka? Oy, dong, ayaw pala, bidang. Masunod ba yun ang atay mo anang bino? Wa ba kay klaro kao niya, sige kang galala di ha? Ayaw pagbuot kong unsay akong buhaton sa kong kinabuhi ng imang. Sige na! Dada ko binodre. Pero, dong, ayaw, agay, dong. Unsa man? Kuhaan ko na magbino o di? Kuhaan na dong, oy. Ayaw lamang kung kasuka. Tabag man lang ang ako ni mo ba? Pero, ganong magbino naman sab ka nga nagbeer naman ka. Kaga naman ganit nang nainom ni mo. Tumba na kong mga butilya. Ayaw pagbuot ako ng imang. Gusto kong inom. Gusto kong malimos akong kagool. Busa-butaw ang imong problema og mag-uol ka anang inom dang. Kuyaw pag og masakit ka ana. Kinahanglan malimot ko sa akong gibating kasakit ng imang. Gusto kong makatog. Pero di ko makatog. Ang naong ni Kara ang magduwa-duwa sa kong nahuna. Ay, mag-ampo sa Ginoo dong para makalimot ka ni Kara. Mahal ko si Kara nang. Pusa. Dili mahitabong malimot ko niya. Dodong, Hans. Sige na nang imang. Tabi kong bino dire. Ayaw lagi sa gulang imong inom, dong. Lagi pagbuot ng imang. Sige na. Pagkuhag bino. Usaban. Gusto ka ihagbong taga, ha? Oy, ayaw putawon ana dong, ay. Pang na itawon ang ubos ining rooftop ninyo. Bungkag ko ining abot ito sa ubos. Ayaw pagdalhan ng tabi. Kuhain ako bino. Oo, lagi magakuha na ako. Mingaw na ang beach. Wala na yung mga bang og cottage ko napon na. Makapahuay na day ko kunapon na. Okay ra ka din, Okay naman, Ken. Makalingaw man ang ubang customer. Ayaw pa da sa ilad ng mga bulirong mga lalaki, ha? Mayro bang mamulatik ng mga taga-syudad? Dili na sila makailad na ako. Wa magani ko madas kwartas tiguang sa amo. Kanada mga taga-syudad nga istambay. Ha? May nanguyab dayo sa inyo nga kwarta ang gigamit? Naaman sa'y mga mapahimuslanan sa among dapit, Ken. Labi na ang mga tiguang nga kwartahan. Bisan gilawa-lawaan na hapit ang ilang mga mata. Gusto paghapong mamini og batanon. Huwag maunay rason nga milayas ka, no? Ha? Karon, migawas sa ang tinuod. May gilayasan ka sa inyo? Kuan. Ayaw ko pala ka. Dili ko manabi. Mas makatabang pa ko nimo kon mahibaw ko nga nganong niya ka diri sa syudad. O nganong nidto ka matug sa plaza.
Gusto mo ko kung ipakasal ni Mama sa labing dato nga tiguang sa among dapit, maumilayas ko. O niya, di mo ko gana magminyo tungod sa kwarta. Mas nindot manggit kung laab ni mo ang lalaki ni mo pakaslan, diba? May pahiyom lagi ka, Ken. Malingaw lang ko nimo nga musulti. Abi na kong hilumon ka. Tabian mo sa day ka. Aw. May pagkamarites man sa bukos amo, Sir Kent. Aw. Kent lagi. Lagi. Abi na kong lipat to na sa kunin mo. Dili ko maestro nga. Tawag ko nimong sir. Maong ayaw pag sir na ko. Ingon bitaw kung dili ka maestro. Aw. Unsa gid trabaho nimo, Kent? Photographer ko. Movie video sab. Na ako studio sa Uptown. Maniniyot day ka? Gana mo kung kumukuha og mga picture. Nari kay kamera? Tuwa sa studio. Ang imong magawang unsa man say trabaho? Si ana nagatiman sa mga negosyo nga nabilin sa mong ginikanan. Mayo man siya sa negosyo. Siya ang nag-manage ining among gamayng beach resort. Gamay pa ninyo nga kadaghan ining cottage, Sa una, daghan eh. Sa buhi pas papa. Pero gibaligyan niyang uban. Mo nga kinil lang bahin ang nabilin. Mo nga, wa na sa may daghang trabahante. Mao ba? Imong kuya day ang nag-manage dinhi? Hala no? Siya gyud ang matiman dinhi og dili ikaw? Si Kuya Hans yun. Pero nakasiguro ko nga, dili pa siya mo atiman ini. Nga naman? Namatay magud ang iyang pangasaunon. O gisakitan siya maayo. Ay, kaluoy sad no? Wait Ako sa nito bagon. Hello? Ano kang... Dili naman lang nito bagon iyong puno ko na ako. Doon na tingali ni siya sikreto. Hans, di ay ang pangan si ang magawang. Ngano nga nawag lang sa ka? Walang. Gimingaw lang ko ni mo. Claire, ayaw na lang kong ululuhi pa. Okay na ko. Sorry na lang, good Kent. Okay. Akong ang kunin nga nagasapo. Nga nagtuman ko sa kong gusto nga mularga ko sa gawas. Pero, Kent, ni anak ko. Pero nagbuwag na ta. Pwede man kihapon nga mag-ulit ta. Unsa? Aron ko magalit sa sabta kay magtumang ka sa mong gusto, buwag ka na sa kunin mo. Promise, Kent. Di na ko makikbuwag ni mo sa gamay lang nga rason. Ay, mahuway una ta, Claire. What? Kasi ba mahuway, Kent? Claire, malinaw na akong kinabuhi. Madawat na ako nga amiga na lang ta. Dili ba? Mao man imong gusto? Unahon-una nimo ang imong ambisyon. Gusto ka mahimong international model. Mao na ang imong gipili kay nako, dili ba? Kent. So sa usa ka tuig nga wa kang parandam nako. Mao nga gidawat na nako. Nga amiga na lang kita. Pero ni anak ko, og may project ta, di ba? Si Frank ang imong kasabot, anak. Igo na kong shoot. Naglikay ka na ako? Wa man. Nga nagutahon. Claire, klaro pa kayo sa kumandumduman ang katapusan namong gisulti sa dayon namong larga sa gawas. Magbuwag lang una ta. Kaya nagbalik ni mo, kung kita gyud. Kita gyud. Unya kay di balik naman ko. Sorry. Pero nausab na akong nahona. Dili una akong musulog relasyon, Claire. Mag-enjoy una ako sa akong pagkasingle. Patawagan lang si Frank na ako sa sunod na tong schedule sa photoshoot. Sige, bye. Visit. Anong kahit naman si Ken karon niya? Sa unya, bisag magbuwag pa miya, siya gimugkukod na ako. Daw. Murag dagwan ng murom kayo, ha? Naglagot ko ni Kent. Sabi na ko, di na ka makigbalik itong klient. Si Kent, akong giingon, bungol ka? Sorry, gaw. Yate. Kalma na gugaw. Ulang ta, naram gugaw. Ambot ba, oy? Gimingaw ko kalit niya.
Gaw, Claire. Karuha na, oy. Ganahan lagi ko nga kami na sa ni Kent. Nya, unsa mo nimo si Mr. Smith, ha? Da, pangdala ra to eh. Nagbuwag na sab mi. Aw, mao di magigbalik na ka ni Kent. Ikaw ba'y hana ka? Ang mipatay ni Kara. Ikaw. Donghan! Kinsa ba nang imong gitulisok si imong silpan? Siya nang imang. Siya ang mipatay ni Kara. Siya. Hala? O nang- Siya? O nang imang. Kanang bayhana ang milabang og kalit sa krasada. Mao nga nabangga, Miss Kara. Kung wa pa siya mo labang, buhi pa unta hangtod karon si Kara. Nakabati ka ba, ha, nang? Kinsa ba nang pabayhana? Wa ko kaila. Pero, masakpan ko ra siya sa di madugay. Ug kung ako na siyang masakpan, makatilaw siya sa akong kasuko. Bugnaw na kayo din sa cottage, Ayesa. Anad man sa kugbugnaw kay bukid-bukid man sa nang amo, Kent. Linaw di kayo dito. Oo. Naami sa ibabaw sa bungtod. Og malantaw na mo ang lapad nga dagat sa ubos. Wow! Hinduta kang ibakasyon sa inyo, no? Oo. Pero dili pa ko makapauli dito. Nahibaw ko. Uy. Sinang imang man nalawag. Oh, nang imang? Ang amo man ng katabang. Wait, ha? Hello, nang imang? Ay, Dong Kent, pauli o na diri sa dakong balay, Dong. Kaya nagwala ang imong kuya Hans. Ha? Oo, nang imang. Wala ko karam dayon. Oh, Ayesa. Mula ka lang una ko, ha? May problema sa bahay. Ginirigyo si Manang Imang. ha? Sige. Unya ta magsulti kung mabalik na ko, okay? Panglaklag maayo kay ug makamabot ang kauban nimong katabang. Sige. Lakaw na. Pagamping sa pag-drive. Salamat. Unsa mo kayo nahitabo sa ila? Nga nakitawagan man siya sa ilang katabang, ha? Tuwa man dito sa ilang yung magawang. Nagtuo kang makalingkawas ka na kung bayhana ka, ha? Ha? Oy, Dong Hans! Ikaw ka na itawo na mapangagis mo, Dong. Mga tunok na kita ng imong kalaki, Dong. Pangitaan ninyong bayhana ng pangitaa. Kay panitan ko na. Oy, ayaw tawon pagpakadautan tungod sa kamatayon ni Kara, Dong Hans. Oy, dili tawon malipay ang Ginoo, ana. Way Ginoo nang imang. Kay kung doon na pa'y Ginoo, dili niya kuhaon si Kara nako. Buotang si Kara. Pero ano iya magitugutan nga mamatay ni? Ganong dili man ka ng bayhana ang mamatay. Ako na lang unta siyang giligsan. Oy, Jesus ko tabang. Madunggan kasi awaan ng imong gipanulti, Dong Hans. Hundo nga itaho na. Di ko mohunong nang. Ang tud nga makit-ang ko ka ng bayhana. Di ko mohunong. Tuan na, nabarag na. Ay, ato ta sa imong kwarto. Dali na, dali. Pati na ko ng bayana ng... Ha? Pati yun... Dong? Nihagok na. Hagoy, salamat. Nakatulog na sa kahubog. Unsa naman kayo nahitabo sa bahay? Ay. Nang Imang! Nang Imang!
Di arabi din sa may bar, Ken. Nang, kung sa man yung tabo ni kuya, ha? Ay, nagmaoy dong, Ken. Nasubrahan sa nainom maong naburyong. Sige, nagyaw-yaw niya pamuak sa mga baso. Nagdugo mong gani ng iyang kamot. Dali nang imong. Unsa man nakatrigger sa iyang kasuko? Ay, mao naman lay, akong nabatian dito sa kusina, nga nagsigig pag-away si kuya ni mo din Unya, sa akong pagsusi, ay nagsige ba sa tulisok ang nagsilpon nga gibarog niya sa bar. Gipabarog niya. Unsa? Oy, hala, namatay naman na ang silpon. Time pa. Cellphone ang iyang ikasabaan? Mao na, kinirpios ko sa akong sa imong maguwang, oy, grabe. Kay unang higayon ka na suko siyang maayo sa tag-iya ng silpon. Kung kinsa man ang cellphone ang? Sa babae ko nung nga milabag sa karsada gamoy nakaingon nga nabangga sila. Tinuod ka lang? Mao man na iyang gisigihag tulisok ang silpon. Doon na matoy picture sa babae das phone ganina. Gwapa na ba? Unya, gisigihan niyang away. Sige na. Impihin na ng sahog nang. Unahan na mga buwak na bildo. Oo, Dong Kent. Ikaw na'y bahala ng imong maguwang, ha? Ano lang una siya din sa sahog na. Kuha ilan na una kog habol dito nga ikahabol ni Kuya Hans. Oo, Dong. Ay. Tinuod kang gisulti naman ng imang. Ng babae nga nakaingon nga nabangga sila si Kuya Hans. Mo'y tag-iya ining mong cellphone. Check na ko ba? Lubat man ang cellphone na. Ako silang charge. Ngano man eh? Kikulbaan man kong maayo. Uwa ba kayo nahitabo ni Mama sa bukid? Ay, nawa pa magiging akong cellphone, oy. Makatawag unta ko ni Andoy. Pero pagsusis na hitabo dito sa amo. Ay, tinghagkagin ako, eh. Matuog na lang ko, eh. Unsa gyud kay emergency nga nahitabo sa lampahin ni Kent, no? Yan na. Naka-charge ang cellphone. Kailangan makita na ako ang suod ni mong cellphone. Nana. Naunang cellphone. Oh. Dili. Tinuod ba rin ako nakita? Naong ni Ayesa, kining niya sa cellphone. Unsa man kita mo ba? Oy. Na-open na di ID mo ang cellphone? Nang. Mo ba rin babae nga giingon ni Kuya Hans nga nakaingon nga nadisgrasya sila? Oo, mauna. Pertik yung sukuan ni Hans nga nagsigig tulisok ang nabayana. Luwer ang pagmata bayana. Buotan og naong. Guwapa. Pero huwag yun na si swerte kung makita na ni Dong Hans. Kay nanganti magyud na si kuya ni mo nga iyang panitan kung iyang makitaan. Oy. Oo, sa basap ka dungkit. Nganong lupig pa man nimo'y nakatuon og tibuok durian anang imong naong. Daod sa bangka. Ngano man mo, oy. Mura man mo glamaton kung makakita mo andang babayahan na. Wa na. Kuan, familiar lang siya, familiar. Ay, ayaw o nagbiyaan ng maguwang mo ha, kay nagmaoy kung nagmaayo. Oh, nang imang. Ay, kanindot sa kuntog, eh. Mayo na lang. Nawaang akong kakulba gabi, eh. Mangita ko paagi nga akong makontaks ni Andoy sa amo. Kinahanglan mahinumdum ko sa yung cellphone number.
Labad yun akong uwa na. Basta magsagol atong ginom. Kent, ngayon na yaman ka. Nagkabuang sinang imang sa dihang nanawag siya na ako dito sa beach. Kaya di ay, nagwala ka din eh. Kung sa man yung imong plano sa umabot, Kuya Hans? By the way, kagkinsa man yung cellphone? Tanong na mo na mo. Amin na, Kagkinsa lagi ng cellphone? cellphone nas kriminal. Ha? Siya ang babae nga milabang sa krasada. O may nakaingon nga nabangga ni. Siya ang nipatay ni Kara. Yung sa musa pagsiguro. Tungod ka nakita ang tibok naong sa babae nga milabang. Huwag siya ka nang naa sa cellphone. Tataga ka na maong cellphone dito sa dapit nga hitabuan namo ni Kara. Pero doon yung mga tao nga parehas og naong. Doon na gani naaan sa pagpatay tungod kay parehas og naong sa target. Kumpirmado na ka ng bayhana nga akong ipangita. Ay isang yangan. Ayesa? Tatawagan ko ng yang inahan niya itong maong cellphone. Ay isang yangan. Ug milaya siya gikan silang dapit. Gusto mo ko kung ipakasal ni Mama sa labing dato ang tigawang sa among dapit maong milayas ko. O niya, di mo ko ganahan maminyo tungod sa kwarta. Bidoyo ginako ang panahon. Dali ko rin matultulan ka ng maong babae. Pinaagi na ng iyang cellphone. Kuya, kung saan ako man mong bayana kung iyo mo nang makita. Akong panitan. Dili kay ingon anak kadautan, Kuya Hans. Ayaw uspa ang imong pagkatao tungod sa kamatayon ni Kara. Makasulti ka lang ingon anak ken. Tungkid dili ka mo namatyan. Suod ko na usab si Kara, Kuya. Nalimot ka. Kami si Kara ang classmate sa college ug dili ikaw. Ako'y nagpilailan ni mo ni Kara. Kami ang unang kasuod. Busa dili ka makaingon nga wa ako sakiti sa iyang kamatayon. Pero Kuya, kinahanglan dawaton nato ang maong hitabo. Dili mahimo nga atong iuban sa kamatayon ni Kara ang nabili natong kinabuhi, Kuya. Kaya kinahanglan mo padayon ta sa unahan. Pero maglisod ko pagpadayon nga wa na si Kara. Ug nagtuo ka ba? Nga kung mapasakitan mo ka ng bayhana, pawagta na ka ng imong gibating kahaw ang karon. Diba dili, Kuya? Imo lang gipunan ang kagubot sa imong kinabuhi. Ayaw pagbuot sa unsa may akong mahukman ken. Kung gusto kang mahusay ang akong utok, tabangi ko makitaan ka ni bayhana. Ay isang yangan. Pangitaas siya. Kung sabi akong buhaton ni si Ayesa yun ang nakaingon nga nabangga sila si Kuya Hans ug Kara. Pero inosente si Ayesa. Taro kayo nga walin ni Tiyo ang mabangga sila. Ay, kinahanglan mo pahawa sa beach si Ayesa. Naana day ka, Kent? Unsa man, namahaw na ka? Mapa. Oh, timing ka ayo kay nag-utan man ko. Unsa man ka, mukhang kag-utan? Huy, kinahala mo kaon kag-utan ha, kay maura ba gini makapahimsog sa lawas. Dili na ka kinahala magbitamina ini. Kape lang ako. Okay. Coffee is coming. Ay, magpalit na akong asukal ha. Nahukdan naman di ay. Kwarta. Ayaw na, ako na lang. Utsaon man rin ako. Kaluoy sab ining Ayesa. Kung ako ning palayason. Pero ako may masakitan. Kung akong palayason si Ayesa. Bisan saon. Wa man siya sa kamatayon ni Kara. Ay, di adag ibong kapinong Hans. Di asay pan init. Sudli ng ibong tiyan. Hain si Kent nang. Nagdali pa to og lakaw. Anong nagdali man siya? Wala ako mahibaloy. Kabo may nagsulti din di. Bisupak siya sa akong mga planos kriminal. Di ba sa baayo ang manimaus dong. Itugyan na lang sa Ginoo ang tanan. Dili nang. Gusto kong makita nga maghilag ang mga babae. Gusto kong mukamang siya sa yuta ng... Kabato ba na mo kasing-kasing dong Hans? Dili lalim nga akong gibati karon ng ibang. Sakit nga walay kabutangan. Kay baw ka. Karon mga adlaw, mononta ang pagsugod namo og pagpangandam alang sa among kasal ni Kara. Babe,
Ako'y mo pili sa akong Buddha, ha? Natural. Ikaw yun ang pili. Kaya ikaw yun ang sulog. Dahil sa kaig ako, di pa lang nung ka magkaoyon. Mao gyud. Ganahan ko sa Buddha nga medyo karaan og dating. Uy, maputos na ikag maayo, ana. Ingon ana gyud. Para kulbahinam. Ganahan kay kinaraan nga style si Kara ng imang. Di siya ganahan og bagong style kay bastos ng tan-awon, labi na atubangan sa altar. Dong, Daghan na kayo may gisabutan ng imang. Daghan may mga plano. Pero, husto na dong. Bisag mag-unsa pataghiilag o kaguol, di na gid nato mausap ang tanan. Hitabo naman ni, pasayloan na lang siya. ayaw lagi kong sugo sa pagpasaylo sa kriminal nga babae ng imang. Kibigin na mahitabo. Hans, Taog man ron, Kent. Dili ka maligo. Nilit kayong lang ilangoyan ang dagat, oh. May lain ka bang nasadaan na Yesa? Ha? Nasadaan? Oh, sa wa pa ka mo ani sa syudad. Wa ka ba makasa og tao sa inyo? May nakaaway ka ba? Ang akong inahan lang akong nakalalis. Aw, kuhan, may gikalalis po ko sa among silingan, pero nagkauli naman mi. Wa na ba lain? Wa man. Nga naman di ay, nga nang nangutan naman ka kun, doon na ba ko'y gikaaway, Kent? Wa lang. Nagduda ka nga, daotang tao ko ansa. Dili sa ingon ana, pero si Kuya Hans. Nga naman rin mong Kuya Hans, Kent. Dili siya ganahan nga may record nga dili maayo ang mahimo namong trabahante din eh. Kent, nasuko kit imong magawa nga gidawat ko nimo. Dili man singon ana god, pero May problema ba sa kong pagtrabaho din sa iyong beach? Ha, Kent? way problema. Pero Pero unsa? excuse na. Nga nakit ka mo palayo na siya kung doon ay manawak niya. Doon nagitingali sekreto ni Kent da. Hello, Kent? Nga nanawag naman sa ka. By the way, wa pa nanawag si Frank nako para sa atong sunod nga photoshoot. Magkita ta, Kent, please. Oh, ha? O gano'n magkita mo ta? Nauna-una lang na ako nga. Ganahan ko nga makikita ni mo kay kimingaw ko ni mo. Unsa na sa ning kabuang ni mo, Claire? Dili ni kabuang, Kent. O gina ko gustong mahita po. Nagkailang ka na ako. Musulti ko kung unsa akong gustong isulti. O kimingaw ko ni mo. Mong makita ta. Claire, dili ta pareha sa unang panahon. Unya, busy ko karon. Dili ti ka mapagkitaan. Ano na usab naman ka, ha, Kent? Sa una, dali ka rin amaman. Well, nakamata na tingali ko sa kamatuoran nga. Dili maayo nga magsunod ko pirmi sa imong gusto. Sorry na lang, good. Akong angkonon nga, spoiled ka kaayo ko ni mo sa una. Mo nga nidako ang akong o. Pero Kent, nausap na ko ron. Wa ka mausab sa akong tanda. Mao gihapon ang imong siltihan. Okay, di ka makagahin og time na ako. Bisag, usa lang ka oras. Claire, dili na ta mga bata nga dili makasabot sa usa ka sulti. Busy ko. Dili ko kalakaw karon. Aw, ako'y mo anak ni mo. No. Pero dili mo ka masugot ka mo anak ko sa inyo. Dili pa mahimong samukon si Kuya Hans. Gusto siya kalinaw. What? What's the connection ni Hans? Dili mahimong magkiat diri sa amo. Namatay si Kara. Ha? Namatay si... Oh my gosh. Katanos alang. Ano mo magkapagpaibaw na ako? Ay, hay mo na yung haya, Roy. Gahapon siya gilubong. Gusto dili pa mahimong magsamok-samok ka diri sa amo. Naapas kagaol si Kuya Hans. Oh my God, sorry. Sige, di lang ko na tayo magkita. Pero magkita kita, ha? Kung di ka mo arin ako, ako'y mo anak ni mo. No. Ako yung anak ni mo. Pero paghuwat sa akong tawag, okay? Bye. Ay. Bakalabad ni sa os, Claire. Ay. Asam na, Claire? Mubisita tayo ni Hans o ni Kent. Nga naman. Namatay din si Cara. Wa ta mahibaw. Uy, kawahin ako na tos malikta. Di pa uwahe. Gahapon pagilubong si Cara. So, makatabang pa ta sa paghupay sa kasub-anan ni Kent. Labi na ni Hans. Oy,
Amo ba di ay ni Miss Claire? Nauli na di ay kagikan sa Amerika? Yes, Manang Imang. Di lang minimo pasudloy? Bitaw nang, mingor ba ko nimo? Aw, nimo sa macaroni salad mo ba? Dali-dali, isod mo. Dayon, dali. Lingkod. Salamat nang. Nangimang, ikaw mo dapat bisita karon. Si Hans Runang? Si Dudong Hans ron. Wapas siya makadawat sa kamatayon ni Kara. Ngano di nga namatay si Kara nang? Ay, napangga ang ilang kisakyan kay may milabang nga babay. Ug napantok ang agtang ni Kara mao nga na brain hemorrhage siya. Ug maotoy iyang namatian. No, kasadsad ko it. Hain man si Hans. Tua sa loyo, dili magpatugaw. Kanang nang Imang suot mi ug makatabang ko paghupay sa iyang kasakit. Hey, Hans. Di pala ikaw gustong bisita. Dili ko bisita lang, Hans. Pamilya sab ko ninyo, remember? Claire, Yes, brother. Ako ni. O kung unsa man lang nakapahuot sa imong dughan, ang dami si James nga muhupay, ana. Sulti ilami ko si gusto nimo. gusto kong dadon ninyo sa kung atubangan ng kriminal. What? Ang babay nga milabang? Oh, ay sayangan. Og niya siya din sa syudad. Pangitaan ninyo siya. Og dad-a sa kung atubangan. Noon sa manis Kent, so ka lang siya magsusi sa emergency sa ila. Nausap naman yung tinagdan ako. Anya, law mo sa siya ginoon na. Nagsige na lang inuna siya blantaw sa laut. Kent. Ani ka man ni hapon? Kay magluto kog utan. Nahibaw ko nga doon na kay problema, Kent. O niya kay, amigo naman ta. Mahimo ko matabang ni mo. Suguan lang ko. Huy. O sa matay nahitabo dito sa inyo. Ang anong nagdali mo day kag adto? Si Kuya Hans, nagwala. Nagabog-hubog na lang. Mao ba? Dili pa gid siya makatiman ining inyong negosyo? Dali pa. Pero, nganong mitutok mo ka na ako. May buling akong naong? Kent. Kent, higala na ta. Gusto ko matabang ni mo. Ayesa, may lain ka bang nahunanaan nga? Mahimo ni mong kapuyan. Kent, palayason ako ni mo. Naunahon na lang ako nga dili maayo nga ani ka sa among beach mo trabaho. Kay lalaking mahimo nimong kauban din Nga naman daay kun lalaki. Daotan ba daay kun babae ug lalaki ang mahimong katabang ninyo? Kuan, ang tinuod. May gitago ka na ako. Wag mo sugod si Kuya Hans nga manawat ko katabang din Kay doon na siya gisaaran nga maoy mo trabaho anang trabaho nimo. Mao ba? Sige. Kanas ba ko di pa palayason? May mo ba manihapon ng kong daan?
Basin nun yung dili ko makapalit og pagkaon sa plaza. Oh. Anya, may mog ako lang doon ng imong gipahabol na ako. Ano basat ka doon ako ikabukot kun asa ako maabtan og kangit-ngit. Sorry, Ayesa. Oy, problema, uy. Muna sabihin kong oho nga kalit lang niabot sa iyong kinabuhi. Pakapin lang ba? Ayaw na niyo kalain ha, Ayesa. Nakasabot ko. Negosyo ni si imong kuya. Mga sigid ang magbuot kung kitsi ang patrabahoon ining dapita. Oh, may miabot. Doon na tingali mag-night swimming. Kent? Niya si Claire. Ayesa, tago. Dali, suot sa banyo. Ha? Tago na, Ayesa. Suot sa banyo. Sige na. Sige. Pero hindi man si Claire. Kahit ginig-un, bayahan na. Hi! Claire? Hello, babe! What's up, Brad? Nagdami dagang pagkaon para sa panihapon ba? Unsay? Ay, nakahuna-huna ko nga mas nindot kun anhi mi manihapon sa inyong beach. Mhm. Amo sa nang ilaw sa kasina. No. Ilawas na sa cottage. Kamalay pili asa mo ganahan. Okay, mas nindot ang atis ka ng daplis dagat. Sige, James, sige na. Hakutan lang atong panihapon sa cottage. Sige na. Okay. Sige. Claire, tabangin na si James. Magkuha lang akong tubig sa sul. Kinsa makit ka umiabot nga nataranta man si Kent. Abi na ako kanina kit ko magtukay ining tapita. Pero dili man di ay. Kanahan ra bang takot ini kay daplin sa baybayon. Unya, buotan kay nga akong amo nga ako na sang amigo. Tunay na paingon din eh. Kinsa man ka na. Wala na. Diligit ko mga pli. Ayesa? Ay, si Kent di ay. Ayesa? Mga customer tong nangabot? Dili. Ang ako pang barkada nga may bot. Nagdag pagkaon. Tuwa sila sa cottage number 3. Mao ba? Imo na ba kung palayason? Unyo na ta magsulti bahin sa imong pagbiya. Lakaw sa akong kwarto. Tago lang una dito. Nganong sa imo mang kwarto? May mo tanong mong ilak. Lakaw na. Sige. Balik ko na lang ako sa Claire. Ay, gataga man kong dapat sa uwi ng Claire. Ablihin na lang mga tabon sa daan atong pagkaon, James. Okay, gutom na ko na. Mutar na mas ilasali, may bebe. Ang wine, be. Oo. Kuha sa auto. Ha? Kuha sa auto ang wine. Sige. Bilang nga, na. Kuha sa kadiyot. Yan ang tubig. Kadagang ko ng daan yung pagkaon. Ako bro, ako na pamahaw. Ha? Yes. Pamahaw? Gusto ko nga ani ko din magpalabay sa kagabion, Kent. Parehas ka sa una. Oh. Kuha na akong wine, ha? Sugo kong clear good. Sige. Ako lang. Sige. Unsa man yung rason nga ni amo karon? Karon tinuod. Ni ako kay makig-peace ko nimo. Nagdamag ka ni kog peace offering, oh. Nagsulti na sa phone, dili ba? Kent, sorry na pa. Mag-usap ko sa akong batasan. Good girl ako karon. Please. Pasayloan na lang ko pa. Gipasaylo ti ka, Claire. Kun mao na. May mga tag magbalik. Dili ba? Babe. Ayaw kong tagag, babe. Pahiramduman ti ka, ha, pagbalik. Gibuwagan ako ni mo og naka-move on ako sa atong panagbuhat. Unya karon, makigbalik na sa kanako. Dili ni masina akong kasing-kasing te. Nga mahimo ni mong pandaron, unya pagmon, unya pandaron na sab sa usa lang kakadlit. Di na gid kakanahan ako. Sa ako nang giingon nimo.
Nakamove on ako sa atong panagbuwag. Busa, amiga lang una ta. Okay, sige. Nahibaw ko nga nang luod lang kanako. Pero promise, ini akong pagpaulit din sa Pilipinas. Ikaw cute ang rason. Oh, bahala ka. Muta ko ining kwarto ni Kent. Kanya, arrange pa kita yung tanang mga butang. Dili din na siya ganahan og gubot nga palipot. Ay, dinhigi ko na patagos katapusan kapiin ako din eh. Nahilo na naman utang akong kalag din eh. Pero, nabaraw man sad. Asa makakuha ni paingon no? Kung mabiya na ako din eh. Bahala na lang ginoon ako eh. Pero, kinsa ka ng mga bisita ni Kent, no? Nga mahadlok man siya nga makitaan ko nila. Oh, wow. I'm so full. Magpaso-paso na ko mga guys, ha? Kaya lang mo. Okay. Kent, huwag ka malipay nga ni ako. Claire, wrong timing na tingali mo. Namat yan si Kuya Hans. Dito bitaw mikikan before mi ni Ari? Ha? Nagkita mo ni Kuya Hans? May tubang siya niya? Di unta siya maatupang pero namugos man ko. Naibaw man ko nga doon na siya problema. Nag-uol siyang maayo nga namatay si Cara. Mauto nga ni-offer ko sa kontabang niya. Tabang? Nagpatabang ba siya ninyo? Yes. May babae siyang gipangita. Ang babae nga nakaingon nga disgrasya kuno sila si Cara. Nakakita ka ba siyang naong? Oo, nakakita. Ipakita ni Hans ang naw sa dangan nga babae. Nani ang cellphone sa dangan. O nakasaad ko niya nga tabangan siya nga makitaan ang maong babae. Wait ha, sa to name? Ayesa. Ayesa ang ngan sa salbahis. Wa ka pa rin mahibaw nga mao na angan sa maong babae? Nahibaw. Ug wa ka mo tabang sa imong maguwang aron makitaan ang maong babae? Dili ko gustong makitaan ang mga babae. Busa ayaw ninyo siyang pangitaa. Pero, mao kini ang gusto sa imong maguwang nga pangitaon ang maong babae. Posibleng mahimong kriminal si Kuya Hans kung inyong dadon ang mga babae siyang tubangan. Mao ba niya gustong tabang nga imong mahimo kang Kuya Hans? Ha? Pero mao na iyang gusto nga makitaan ang maong babae. Gawas pa, angay lang bayran sa maong babae ang nahitabo sa imong maguwang og di Cara. Ang importante na ko karon, nga dili mahimong kriminal ang akong maguwang. Kana lang. Busa, kung gusto ka nga magkasinabot ayaw ninyong tabangis si Kuya Hans nga makitaan ang mong babae. Okay, kung mo na imong gusto. Di nami mangita sa maong babae. Basta kay musugot ka nga adto kumatog sa imong kwarto. Ha? O ganun misigam na imong mga mata. Kimingaw manggod ko nimo. Maong ganahan ko nga matug sa imong kwarto. Uban nimo. Dili mahimo. Say, dili mahimo. Dili mahimo nga matug ka sa akong kwarto, Claire. Nga naman, doon na kay laing kauban sa imong kwarto? Wa. Pero buwag na ta, dili ba? Dili mahimo nga musuod ka pa sa akong kwarto ug matuog dito. Dili ko mo too. Unsay? Klaro kaayo. Doon na kay gitaguan sa imong kwarto, kay uga ka na kay tinagdan ako. May lain ka ng babae, no? Mahimo ba? Dili ka mag-iskandalo? Wa mo'y guest karon. Mao nga mahimo kung mag-iskandalo kung gusto ko. Claire, asa man ka? Sa imong kwarto. Ayaw magsuri to! Dili mahimo nga makalaho siya dito sa akong kwarto. Makita niya si Ayesa. Ikaw mo kasing daanan ni Sir Kent, uy. Mag-sorry na ko niya. Kaya iyan na rin ba akong palayason? Oh,
gani gusto masuwit. Si Sir Kent pa ka na, no? Hoy! May tao din sa suit? Oh. Ablihin ang puntahan! Uyap ko ni Kent! Gawas diha! Hindi ang uyap ni Sir Kent. Unsa ko manin ako. Ay, kinahanglan matago ko. Hoy! Nabay tao sa suit! Saan ako tako ini? Anak na ko sa ilang sa Ablihin ang puntahan mo sa ba? Ako nang gilakan, Claire. Kanaduhan ko na. Ug way tao di sa sud. Nagsiga ang suga. Klaro kay nga naay tao sa suit. Ablihin ni Kent. Ablihin ang imong kwarto aron mo tuog ko nga wa kay gitaguan diha. Wa lagi ka kitaguan diha. Wa! Kung wa pa kay gitaguan, di ka masuko. Pero klaro kayo nga doon na kay gitaguan. Wa lagi! Ablihin ang imong kwarto. Kung gusto kang mutuo ko nimo. Makita na ka ni Claire si Ayisa ni ining higayuna? Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa wan pa mga sumpay ning atong sugildanon. Matagsaw sa adlaw. Dalit sa RMN Production Center. Nandyan sa puso mahal mo siya. Gilapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ng bag-ong sugidanon na sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa adlaw. Upalihog tayo ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayo salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.